karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Og dini? Hindi pa. Anong brag? Nagdodoham kag tubag ganina? Brian, ngano ka? Nangutan na lang ko. Brag, nagdodoha kag tubag ganina? Si Josie lagi to, ang bayot na kong amiga. Bayot? Ngano ka, oy? Ikaw naman hinuoy mo nagduda diha. Brian, dili ko gusto anak, ha? Sorry. Mura lang sa kong nabaguhan sa imong reaksyon ka ganina. Brian. Okay. Kalimtin na to. Sige, dadaan ng pizza o cake dito sa komedor. Pagkat ang mga bata dito. O, dagham na. Ay, daan sila sa mama. Kuyawan ako kanina. Kung ako pang loudspeaker, tingali mahibawan ni Brian ang akong mga plano. I'm sorry, Brian. Kung buhaton ko man ni, tungod og alang sa atong pamilya, sa atong mga anak. Ako'y daan ni mga butang ni mo kung makita mo si Josie. Gusto sa kung makakita ng bayot. Gusto kong makailan niya. Sige, ma. Kikuyawan ba ako pagpanawag na ako ni Josie, ma? O si Josie ba nanawag na ako? Niya diha mas Brian. Murag nagduda siya pero may ganit kinakakita na sa kugrason. Ay, dili man kung magtago ng kipuhat ni mo ba? Kay og makalarga ka na, mangita man yun na siya ni mo. Muna akong ikabalakan, ma. Na, kamiray mo pasabot niya, ay kabalaka na. Pasabta siya, ma, nga nakabuhat ko ini. Tungod na sa maayong kaugmaon sa mga bata. Ug ingon man makatabang mi ninyong papa. Ay ako na lagi mahibaw, ana. Ayaw kabalaka. Maoy atiman na ang imong kaugalingon. Niya sa mga maayong kamot ang akong mga apo. Salamat, ma. Misalig ko ninyong papa. Ang imo gunming mga ginikanan. O naasat si Ate Elvera ni mo. Nagkaduol ang mga oras, ma. Kayo niyang Lunes, sa alas 11 sa buntag. At doon namin makita ni Josie sa airport. Kaya launa imit siya man among flight sa hapon. Mga ako taong mga anak, ha? Ay naunsa ka man taon. Uy, mahilak man ka. Angay kang malipay kay matuma na ang imo mga damgo. Mga pangandoy sa kinabuhi para sa mga bata. Hilom na. Bebe, pag-aksa ko, be. Ang akong pinanggang anak. Ako rin di ay, si ate di ay. Ikaw ang paborito kong anak, Elona. Ug dili kay ako rin nagmahal ni mo, hangtod si tiya kuntya ni mo. Mauman gani nga may gastos siya sa mong pagtuon o sa private school pagyud ka gipatunga. Pero wa lang ni mo hatagig bili katong panahona. Ma. Pero karon nga gusto mong hatagan og maayong kaugmaon ang inyong mga anak, nakita ko nga nakamatngon ka na. Og nalipay ko, Elona. Salamat, ma. Hala, ipahimutan na tundaan ang mga daduno ni mo. Lunes na sa buntag, makita mo sa airport, di ba? Oo, ma. Alaunang among flight. O sige, ihatod ka na mong papa ni mo mga alas 10 sa buntag. Kay siguro kung traffic paingon sa airport, mainang sa'yo ka mo abot ito. Ama, ano lang kong ihatod ninyo, uy. Wapayas ate. Way pinlans mga bata. Hangyo una ko ang maguwang ni mo, nga dili una mo trabaho. Kay siya mabilin sa mga apo ko. Unsa to, Lodi? Unya ng Lunes buntag, mo iyang paglarga? Hapon, oy. Oh. Pero masayo lang tagatod niya dito sa airport. Ug si Elvin na lang mo yung mahabilin sa mga bata. Trabaho niya. Mabiseno na ko. Nagsulti na mi. Kalawam ko din mo panghupaw di amin. Kuan ba, Lodi, kining nahon na ko lang kung sa kay bati Brian ba? Ay da, magkasabot na siya eh. Pagkisulti lang, pasabta. Ikaw di eh.
Hindi ka mapasabot. Mayroon ba kayo kang miabiba sa tong anak mo larga siya? Oh, mapasabot bitaw ko. Kay mag-usam na yung sweldo. Bila raman na. Ang tanawa, hangtod gani karon, wa pa siya masuldo eh. O wa pa ang nagamit nga 5,000 na ilona, wa tayo magasto. Pagpakahilom na lang diha. Basta timan ilang, Lunes alas 10 sa buntag, ihatod na to sa ilona. Kaya to sila magkita og ang bayot nga si Josie. Lon? Lon? Uy, nakinuktok mangot ka. Ate, ni ana di ay ka. Lunes na sa sunod adlaw. Pabsinon kong mama sa trabaho. Mananghin lang ko. Desididugit ka? Oo, ate. Andam na gid ang tanan. Gipangandaman gini namong duha ni Josie. May pahiyom ka. Pero mailagi hapon nga nasubok ka. Ate Elfie, Nagkasabot ko, Lon. duha o tulo ka tuig ko nga malayo sa akong mga anak. O kang Brian. Pero naibaw ko nga makasabot ra siya. Hinaot pa unta, Ilona. Kinahanglan gid siyang masabot, ate, tugod og alang sa among mga anak. O lagi, nahibaw ko. Mong ayaw paghilak diha. Imo ba ning gusto, ha? Hirin na nang naong ni mo, oy. Maabot na rin si Brian. Tingalig makasabot to nga naghilak ka. Mangilamos lang ko, ate. Gusto kong sudungon ang iyang naong samtang niya pa ko uban nila. Mahal ta ka, Brian. Kung dili pa lang sa kong tinguha nga makatabang ko ni mo tungod sa itong mga anak, dili kinunta ko magpalayo. Pero sige lang, gusto ko labay ang mga adlaw, simana o mga buwan, mga tuig. Si Dart, nabata na tayo ka. Domingo rin, manimbatak ang mga bata. Ibili na to ang gamay. Kita lang si Inday Sam o Joshua. Sa hapon na lang si Dart. Lami pa yung katug. Kapoy kay ko gahapon. Hapon lang tamasimba. Gipiyong niyang mga mata. Kikapoy kita siyang trabaho. Magluto na lang ko alang sa mong pamahaw. Giguton ka na, day Ilona? Hapit na maluto ka ng sinugbang gusok sa baboy, isda. Unya, nagtuwa sa si Papa ninyo. Gipakumpra ko siya sa iyo. Alas 5 na mango na mi. Kadaghan ko ni mo kiandam, ma. Oh, Domingo biya aron. Ugma Lunes na. Ma. Gusto ko nga makatilaw mo sa lami ang pagkaon. Kining giandam ro namong Papa ninyo, mo biya ni paborito ninyong managsuon, di ba? Sinugbang gusok sa baboy, isda nga yellowfin, o tinuwang mamsa. O unsa man nagmata ng bana mo? Ay, nibalik og katog, ma, uy. Kapoy mangod ang iyang trabaho kahapon. O sige, unya na lang po kawag magkaluto ang Miss Papa mo. Kung nagmata ng mga bata, paununan lang na ito pagkaon. Hungiti lang, aron mabusog. Oo, ma. Oh, dali na mo, Dong Brian! Di Ilona, sige pahimutay na mo. Elve, dali na mo diri, oy. Magdugan tagpamahaw. Ay, dara. Darang isda, Lord, oh. Anda kong plato, mo'y butangan na to ini, ha? Dako ba ni isda, hanay? Pumuta ko darong sudan. Morning sa tanan. Morning. Morning, LV. Uy. Oh, mura bang na birthday sa imong giandam nun, ma? Daghan masudan. Oo, Domingo maron. Unya, may gamay man kwarta, gipakumpra ko ang inyong amahan. Ma, ugma ko no, Lunes. Manildo na mi. Suring nalangan, ha? Ay, nakasabot mi Dong Brian, way kaso na. Sige na mo, pahimutan mo. Magsukad ko kwan, tinuwa ha? Oh, sige. Uy, priyo na ta, priyo na. Di kayo lay, sa prayer day, Ilona. Sige. Sige. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Busog na ko, sweetheart. Busog ko. Ganado kay kami kaon ganina. Yadaman kitang mama. Bitaw. Naikog na noon ko. Kay, wapay sweldo. Ugma, kunuli ko. Hatagil na siya, ha? Ikaw na may bawag pilay, may hatag niya, sweetheart, ha? Siguro mo kung manuel doon namin. Maayo hinoon. Ako an, pagpilan sa pug imong magasto-gasto. Mangayo lang ko kunin mo. Huwag mo ko lang gastuhan ba? Plate naman. Di ko manikarilyo. Ano mo kunin mo? Pero, abi mo, makatabang ka na yung pagdili, sweetheart. Pero, og mainom ko gamay. Huy-huyos mga kauban ba? Kung doon ay okasyon. Birthday ba ron o anniversary? Maingon na sila nga, andidisaya ko kung di ko mainom. Pero, ginagmay lang. Sige, ikaw good. Sweetheart? May gibati ka ba? Ha? Wa man, uy. Hilomon ba ko kay ka? Mura kag, way nadungog sa kong gisulti. Namati ko, Brian. Namati ko. Oo niyang hapon na, manimbata. Dadon tang duha ka mga bata. Ibilin na to ang gamay. Di ko makatog. Tani na rin nahinanok si Brian. Ugma. Biyaan ko na sila. Masaylo ako, Brian. Masaylo ako. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!